Kabantay mo karon, murag baliktad na ang kalibutan. Sa una kung mali ka, maulaw ka. Karon kung mali ka, i-post nimo, i-flex, niya butangan og caption nga, be yourself. Kung bakakon ka, dili na bakakon, diskarte na. Kung walay prinsipyo, dili na walay prinsipyo, praktikal na kuno. Kung bastos ka, dili na bastos, real talk na daw. Unya kung moingon ka nga, hoy mali man na, ikaw pa ang mahimong kontrabida, ikaw pa ang toxic, ikaw pa ang KJ, ikaw pa ang tawgon og old school. Mo ni ang problema jud, dili kay daghan og mali, kundi kay naanad ta sa mali. Kay kung permi nimo makita, permi nimo madungog, permi nimo i-like, sa una makurat ka, sunod maanad ka, nya kalit lang mudawat na ka. Mao na kung ang immoral mao'y mahimong norm, ang moral mahimong murag rebelde, murag ikaw pa ang sayop kay sakto ka. Pero paminawan dili tanan uso sakto, ug dili tanan sakto uso. Ang sukdanan sa imong kinabuhi dili dapat likes, views o trends, kundi konsensya. Kay sa kalibutan nga baliktad, ang pagbarog sa sakto murag paglangoy kontra sa current. Kapoy, oo, pero mas kapoy kung mawadaan ka sa prinsipyo. So ang pangutana, muuban ba ka sa dagan bisan sayop, o muhunong ka bisan ikaw ra usa? Kaya ang tinuod nga karakter dili makita kung sayon ang pagpili, makita siya kung lisod na.